Pahimangno sa mga nanag-iya og drone nga dili pwede nga magpasagad lang og palupad og drone sa Davao City. Kinuman gidakop sa otoridad ang usa ka giingong vlogger dihang nagpalupad og drone nga walay igong permit. Ani ang report ni Argil Relator. Gikumpiska sa kapulisan kining drone ug ginakop ang tag-iya nga nagpalupad niini nga usa matud pa ka vlogger nga taga North Cotabato. Ang drone gipalupad matud pa sa Rizal Park Open Grounds Martes sa gabii kung asa bibo ang palibot tungod sa mga kalingawan ug aktibidad sa Pasko Fiesta 2024. Dihang gisuta, walay gikuptang permit sa pagpalupad og drone ang maong vlogger. Ang pagpalupad og drone nga walay pagtugot ginabawal ubos sa Drone Regulation Ordinance sa Davao City. Wala siya kabalo nga natay city ordinance, wala yun siya kabalo sir, pero dili ba na siya rason nga dili nato siya pailan og kaso. And yes, so karon na sa Public Safety and Security Office ang ihang drone. Kinahanglan nga magkuha og permit sa Public Safety and Security Office aron mahimong legal ang pagpalupad og drone. Ang Davao City is natay city ordinance para na sa seguridad nato sir, no. Mo nang gihimo sa ato ang local government unit para pod pagtabang sa ato ang kapulisan and other security clusters nga safe gyud ang atong siyudad sa Davao and ma-maintain nato ang atong peace and order diri. Pahinumdum sa otoridad nga ang ordinansa ginapatuman sa tibuok Davao City o dili lang sa downtown area. Gi-issuehan ng citation ticket ang maong vlogger nga wala na mihatag og pahayag. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.